So what's up guys? So topic na to karon is mga unta. Kauban ako si Country Boy Jan. Hey Boy Jan. So karon, uy, na followers sila. Okay goods. So banti na ron. Karon guys, natulog tagpantalan kay musakay nagpark ko nga boards, sakay tag boards. Guys, ulat-ulat lang mo sa update guys kung sa among mga kuan. Kasamang mo kubkob meron. Kubkob. So guys, nanatasulog sa kuan port sa amin. Dito naman turon bakit. Tala. Guys, bigyan ng malupit na intro. Ulit. Ala, pawira oy No. So guys, ako ba na ako ang cameraman na karon si Janry Manlugs. Sumulog ka taong ticket, walang baboy ron. Wala tag ticket. Barge boss. Dawa. So, natay pang barge. So, lalokan na nag-ticket guys. So, ticket mo na passport. So, wata dire og bayad ta. Bayad ta kay aron kasakay tag barko. Sa isinta ang bayad. Mahal na. Ticket saan ta? Kini? Kini? Mohon si Karin. In charge sa mga BH. What? Mamu. Sige. Wala i-shout out na sir? Ikaw boss, naka-i-shout out yan. So guys, natas buwan sa Pata, Miami. Oh. Miami Beach na dulong. Wala na problema na. Basta sa ikan. Ay, problema na. Tala. So guys, dito ang one boat. Walay tao mingaw. So, pante, walay tao ron. So guys, actually padulong miglanaw karon kay isos parte sa mong team. So team Iro. Ikaw ba yung kiring ito mo? So dira ta sakay guys. Muna to sakyan karon. So guys, pasakay na tag barge guys. So pasakay sindeng init dira. Galamay mas pa uy. Ayoko! Mata pa ko! Ay! Nangliki lagi na! Guys, nanatag barge. You can see the tubig there. So, bante na dire kay makita ta kalingkuran. Uy, cameraman! Balian ko na may kabidyo noon sa ka. Fire! Guys, so on board na ta sa barge. Oh, barge. Padulong Mexico. Ayun, Mexico. Lucas. Ay, bukas na guys. Pinood po guys. Ano po nga sa barge? Nagipad ako po guys mura Ano sa layan ba kung sabi ko building barge? So guys, we arrive at the Mukas Center. Let's go. So guys, nanata sa port sa Mukas. So port na dira guys. So cool. Ayoko! Mata pa ko! So guys, we landed at the Mukas. So atong pagkay karon giunan ni Uncle. Lidit by Uncle, gwapo Uncle oy, lamiyang Uncle oy. Cool. Ay, sorry. So guys, dato skin ito, kapalit nagbukot sa ero. Guys, we arrived na at the house guys. Guys, natay lumpia, natay. Uy, kalamay lang yun oh. Oh, yan. I-explain ako, susunod. Guys, natay ulam din no. Sasa. Wala nga guys, special kini guys. Kay gikan na ni siya sa Taiwan. I-order. Taiwan gikan na siya. Guys. Ano tayo manok? Manok ba ni? Ambot manok ba na? Ayaw kini. Main event. Ini mo yung pinaka main event guys. Main event. Ito siya yung pinaka lami karon. Lami kini kubon guys. Unsa tawag? Kub na guys, kub. Kumbate. Bate ka na guys.
mga ako na ta guys, kay murag lami na kayo ng mga sudan doron guys. Well, labot ito nga, load na. Kanina wala lami kayo. Wow, isrim. Cold na rin guys. Asa. Mag-pray pa mo, mag-pray. Dyan, kup dyan. Ebidensya sa kup. May kup-kuba eh. Pare guys, oh, panahurot. Oh, we're in the minute of exchange gift na. Sige. So, manakaon. Oh, lucky ni Bugo. Yes, I do. I love my martito, yes, I do. I love my martito, yes, I do. I love my martito. Okay. Ikaw yung nag-aaral. Ay, napon. Sige, tilog. Tilog. Ay, guys, cheats gift na rin sila. I love My manita, yes, I do. Sige, one. Sa'yo ni Wednesday. Sige, 1, 2, 3, go. Aling. Wala. O saan? Dyan, balunan, sulod, balunan. O saan yan dyan? Hala, iPhone dyan, iPhone. iPhone XR. Uy! Wala. Okay, 1, 2, 3, go. Boom, tarat. Salamat din. Oh. Lagi pa mix up pa ano yung gift. Ano sa nilagi palitan ko day? Kagal sa gaysano. Ayun, mag-open. So guys, it's time to open the gift. So guys, it's time to open the gift na. Sige, magsugod ang sir ninyo. Siya, saan laman? Ano laman? Are. Gaman yung inaipanti. Pagkita ko ito. Kasi panti. Thanks, Wow! Ano? Ang brand. Wow! Ito, sir. Ligo! Ay, sila. Look! Ala, wow! Unsa na? Ay, resibo! Ano? Magparipan ka? Kaila ka? Ala. Ano? Ay, baka Lumala, ka oy. ng H&M. H&M. Thank you so much. Ala, wow! I love chicken nuggets. Ala, wow! Exist to the limit! So guys, makablend tag gift na to guys. Look! Sa nilo! Ay, sumukit sa dinaw eh. Hindi na pa ka manlamba. Buwan na eh! Look, sa mga! Wow! Magtik ka na mo. Talangga ka na mo. Sa mga, di ba nga pang Boy Scout eh, sir? Pang-boys ka. Ay, hindi ko. Good siya. Wait, Wait, ang brand. Sa isang minute! Paris daw. Look! So, from Sir Glenn, thank you. Pag sir, Allah! Ang brand. Grabe. Iko, gini! Iko ka na. Anak na siya. Sasa? Kanin. Bag? Hala, wow! Wow, sige sana. Favorite brand. Alam mo, ito sana dollar. Favorite brand, ang tawa ko. Oh. Time. Good ba, oy? Hala, wow!
sa pits. Ah, unsa dyan, Susan? Sa pits na, kauban na rin dyan. Dyan, kauban na ni. Ay, pang Giso na pinball. pitbull. Ano to si? Pitbull. Pura edit. Na-impas edit kita. Ay, kagwapa pa kaya ni nga. Siya, unsa may masulti si mo na dawat ka game? Dagan kayo sa laman. Unsa net si mo? Salamat kayo niya ang kulsang. Kaya tagaan siya niya o bag na sa sana. Agoy na rin pang party. Yang ayan na kayo eh. Oy. Kasandre, kisa ulay Kasandre. Lagi na pa. Asa pa kakte? Manutang na rin ulit niya. Lang ayan na kayo. Ano, wala may kita. Ay. Kasan. Ala, dili dyan. Ayaw kagamito niyo ka dyan. Testing eh. Bagay kasi yung Oh. Ay! Oy! Dyan! So guys, mauna to mo ang opening of gift of exchange gift. So guys, tapos na ang Christmas party og manguli na ta. Dyan, murag mo uli na kita dyan. So actually, it's sa tong mission. It's a rainy day na gyud karon, so hinahinay tani kay so guys, so ulan kayo dyan. Ay gusto mo kadira kalong gauna mangga. Intro intro to sa itong mga tambal dira. Intro sa itong mga tambal. Natay ko ano? Natay Pabautog. pabilanggan. Mabilanggan, gwapuan tambala oy. So life hack ta karon guys, inig uli nga dit ka mabasa. So unsay buhaton, so basic ra kayo. So mo ni basic nimo buhaton kung muli ka nga basa ang yuta ng gaulan ba dira o. So basic ra kayo. Okay ra kaya sir? Goods. Guys, sakay ta karon og Lamborghini. So atong service Lamborghini lang ya. Piki mga goods mo kay Lamborghini ko doon sa Lamborghini nga hinay. So guys, ara atong sakyanan Lamborghini. Kumbate dyan. Lamborghini Model 2023 goods kayo din goods. Antik na antik. Bana ni Juan. 120. Ha? Pawira yan ay. So guys, nanatag Port of Mucas o paulit ako sa amis dyan. Okay ra to adventure. Goods ra goods. Sulit kayo. Sulit ang Sulit yung kahon ba? sulit yung kaon guys. So mangulit na kay Piki kay ang life run. So lukat na tag ticket kay manguli na ta dyan. Ayan na sa tuwan. May wagang dapit. Baryo. Baryo wakwak. Land of Beauty. Abite. Suman. Wala. So na natin ticket guys. So tabong na tago sa amis. Goods na goods. Ang ticket. Okay goods. Bante. So manakay na tag barge kay mauli na ta kay ano taron? Kudkud. Di na kudkud. So guys, touchdown na tago sa amis guys. So murag manguli na tao. Okay, udto na kayo guys.